Kanang kisa nakasago sa ilang sa tago. We. Nay nakasago dia. Dili, ari na diri be, ari tos nga be. Kung kasi kasago dia, tagaan ako jeez. Ogo sa katagay, o sa kabasong dagay nga way ice. Okay, last song na rin namo day. So among laso niya, napatay show band day. Show band day. Amigo Serious? mo ang gitarista. Amo nang gihurot. Dalingaw na siguro, manguli lang magya ako. Oh, among tiil pa. Si Ruben day, kato din ni kanta ganina dire. Oh, sa Makadawa Nasa to siya day. sa Makadawa. Wow, what's up bro? Para sa Makadawa day. Oh, may magdahop Makadawa ka nga banda na, di ba? O niya, lasong na ba ito? Mana matagpit senior? Nay ni-request og halik ni Udos. Halis sa Udas ba? Ako may sayaon. Ya. Kanang masama, katawan na namong hilag sa tago, halig sa Udas. Halig di Udas. Hilag sa Udas. Yeah, ama lang. Sige ko na, be. Tisingan na to. Kasi kamao sa halik di Udas. Nay kamao din, musukol. Hari diri. Halik di Udas. Lula ka bawa kong lula ka bawa hilak siya ta. Oh, sige baligyan mo eh. Isda mong isda. Sige na, ituhanan sa nato, halik ni Udas. Sige. Oy kana bitaw, amo na last song na rin namo kay napa man koy mosunod ka banda, amo na lang sang ikaw ni hatag. So last song na namo. Pamilyar ba ninyong hilas sa tago? Ari ta diri, magtabog ta diri. Ari dol mo diri kasi nakabaw ni. Kay magdunga ta ganda diri, dol kasi ka mga sa tago, diri. Dili ko mukanta, dili mo manuol. Kamu nakainom naman dyan mo, diri tambay ta, diri. Last song naman na namo. Sige. Introhin na naman para manuol sila. Sige. Okay, before pa may mo-play sa among last song, check mo sa among page. Oh, di ay, kamikan di ay, no? Sa among Facebook. Hi. Joet, salamat kay Joet. Sunod na po da. Salamat Mga duha na kayo. yung banda mo ko. Okay, so, sa Facebook, ako na sige na sa kong balik. January 19. Anduraw. Katultul ba? Ako lang, balik ko. Anduraw, Mandawi. Sige, balik para masusunod. Balik yan, alas 6 na. Oy, alas 6 na buntag ka, oy, may buntag na to tanan, Bit Senior, Sinulog, Senior Santa Niño, salamat kayo ani gabi una. Para sa tanan, maglibay ta. Hiya Lago. Let's go! Gina. Let's go, kay naghuwat sila. Kay napay sunod ka banda. Hilang sa tago para sa Maharlikanians boys. Kisa mo kanta. Nindot siya tingog, basing patik tingog. Yeah, boy! Hilang sa tago in the house, yo. Kasi ka mao niya, diri, tambay na diri, natundukan na. Kasi ka sa mo. Oy, hi, kasi ka live ya. Pari bi, karong na diri. I am now. Oh, bisa ka sa mo rin, diri. Oh, manawagan sa mga nagbotor dyan. Abang mo, let's go. Hey! Sa kamamong kanta niyo. Sila na kanana. Sila may nagbuhat ng ganda. Let's go! Unyara kita ta Likay naroon
Salamat kayo. Kita-kita na niyo sa January 19 sa Durao. Okay, follow me sa among Facebook page. Kami kan ra. Oy, trivia lang.